12 ka paagi para respetuon imong kaugalingon. Grabe ka nindot sa number 9. Number 1. Ayog pagpakiluoy para lang mahatagan kag oras ug atensyon. Number 2. Dapat kabalo ka kung unsay worth nimo. Dapat kabalo ka kung unsa kadako imong value. Number 3. Pag-set og boundaries. Ayog tuguti nga manobra ilang bati nga binuhatan. Number 4. Ayaw pangita ang mga taong wa nangita nimo. Number 5. Pag-focus sa imong kaugalingon para magmalipayon ka. Ayaw sige huna-huna sa mga taong gibaliwala ka. Number 6. Tratuhag maayo ang ubang tao kung gusto kang tratuhon pud kanilag maayo. Number 7. Ayog paapekto sa opinyon sa ubang tao. Bahalag unsa ilang ikasulti basta walang kay gihimong dautan. Number 8. Ayaw panglibak o pangdaot sa ubang tao. Namunit ra kag negatibong pulong para ibahog sa imong utok. Pildi na kadaan. Number 9. Ayog ipaubos ang panglantaw nimo sa imong kaugalingon. Kung ubos imong panglantaw sa imong kaugalingon, muubos pod ang panglantaw nila sa imo. Number 10. Ayaw sige balik-balik og dayal kung di ka tubagon. Number 11. Kung naa kay pulos sa ila, mangumusta jud na sila. Number 12. Ayaw adto kung wa ka imbitaha.